Gising na, bakod na, kapamilya pag-ong adlaw na. Gising na, para sa tanan o para sa pamilya, piling kumpleto ang adlaw kung wala'y pumahaw, espesyal, pumahaw, espesyal. Good morning mga kapamilya, good morning mga kapamahaw. Another day na sad. Woo! Good morning ni Bodarod, good morning Maria. Good morning Bernie, good morning Maria Filingera. Huwebes na karon mga kapamilya, Julio 2, 2020. Good morning ka natong tana. In fairness, ang attire na po ni Maria Karumburang nagpakita sa hawak. Ano lugar tara? Ano lugar? Wala. Wala, nagpakita lang yun ni ang Lady Barney. Lady Barney. Good morning ka natong tanan mga kapamilya. Hello. Oga, labi na sa atong mga kapamilya karon nga nakaroon sa ilang mga asa mamu nagtanaw sa tibuok bilang sa Pilipinas, sa Cagayan de Oro, tibuok world. Good morning ka natong. Yes. All right. Good morning mga pamilya. Tugdan na nato itong pampag good vibes. Yes, atong pampag good vibes karong buntag. Mahimog pa maagi ang barangay 17 sa Cagayan de Oro sa pagsaulog sa ilahang pista sa ilahang patron. Niadtong Hunyo 27, gisaulog sa barangay 17 ang pista sa inahan sa kanunayng panabang. Ug tungod walay gipahigayon nga kalihukan likay sa COVID-19, nagapod-apod na lang sila og pagkaon sa ilahang mga residente. Kapin 500 ka mga residente ang gihatagan sa mga opisyal sa barangay og sotang corn og chicken afritada nga handa atol sa kapistahan. Aba, na. Nanasatay na itabo tungod sa pandemic. So pwede ra gyud ay magpakaon sa tibuok barangay, no? Pwede ito mag-share-share og afritada og corn. So kailangan pag hindi pandemic para mahitabo ni mga gala, no? Oga, in fairness, unsa man ni Burag Bayanihan gyapon, no? So bay nini mga ang Risa May Ranyowa ang nanguna sa maong kalihukan. Atong hello ma'am, good morning. Welcome sa Pamahaw Special. Oops. Na ano ba? Ayun. Ayan, finally. Good morning. Good morning. Good morning. Ay, hey, naku, good morning. Good morning sa tanan. Ma'am, kagwapa ni mo, ma'am, oy. Hello, oy. Buyag. Liwat sa imo, ha, Bern. Huwag kang ma'am, kang Lane. Ay, salamat. Wala gid ka na sa'yo, anak, ma'am Riz. Teka muna. Di na tuloy lang ilang ayon ba, ma'am Risa? Ah, yes, po. Kung nagluto sa inyong handa nga sa tangunog chicken apritada, kamukamura po ang nagluto, ani? Oh, yes po. Kami din sa barangay ang nag-prepare para sa amo ang chicken afritada o kanyang special sutanghon para sa mga constituents sa barangay 17 noong last June 27. Mm-hmm. Ma'am, giyon sa ninyo pag-prepare, ma'am, I understand nga mga around 500 ang inyo hang gi-target nga mahatagan nga residente. Giyon sa ninyo pag-andam, giyon sa po ninyo ni pag-gasto. Ah, okay sir. We started 4 a.m. sa buntag. Aron gyud maandam namo o kanang maplastar ang tanan. Pero prior from that, June 27 pa lang sa gabi, we already kanang prepare na gipang andam na namo ang angay namo nga iandam para sa ingredients sa amo ang gibuhat nga chicken afritada og special sa tanghon sa amo ang kabarangayan. Mm. Oh, nangadlawon. Yes sir. Ay, yes po. Nangadlawon gid mi. Namatala lang ko ma'am, kani ba chicken afritada, ma'am, wag isagol pork ani ma'am. Dugay ka ni ma'am. Diba? O, diba? Wala ka siya. Isagol. Serious ko yun to bang ni ma'am. Actually, ma'am. Pure chicken, good siya. Ah, pure chicken, good is chicken na brutal. Pakit lang yun to nga pangutana ni Brother Bernie sa inyo, ma'am Ray. And yes, pure chicken, good siya. Ano gid na mapansin na gid ay? O, ano gid na siya? Uy, bitaw ma'am Ray, kabalo ko pinasahi ka rin ninyo hang kapistahan ng pag-celebrate yun ay mga distribution. So, tanghon, pa-chicken, afritada. So far, ma-feeling ba ninyo mas nakasave ba mo ngayon, ani? Compared na itong mga niagi nga mga kalihukan sa kapistahan?
ayo ang save nga amo ang nabuhat karon nga activities no kay we are kanang we spend more or less 100k sa karon nga activities. It's because although naatay pandemic nga na experience for today, wala pud namo gipakyas sila binagid ang amo ang kapitan na si Kapitan Bingo Ibabakol, wala niya gipakyas ang amo ang katawhan. Matagaan japon sila og kanang ang gibugna ni Kapitan is bayanihan, we heal as one sa barangay 17. So mao ni siya ang pamaagi sa paghatag niya sa iyahang lumong kasing-kasing aron pod ma celebrate sa amo ang mga constituent ang amo ang kapistahan. There is actually yes po. Yes, yes, continue ma'am. Ah, okay. Last year and mga previous years, actually we always prepare 1 week yun nga activity and we also kung kinsa man ganitong naka-witness sa amo ang fiesta before is kanang we also invited celebrities para sa amo ang kapistahan o we also hire 25 or 30 ka Disney characters para pud sa amo ang mga bata aron pud sila matagaan og kalipay pag pinaagi ani. But sad to say that naatay pandemic nga na sinatika panahon na still dili japon makahatag og kanang nasinatikaron kay gipangitaan japon upang maagi sa atong halangdong kapitan nga wala lain si Kapitan Jericho Goldmar Pimentel Bingo Ibabakol aron mahatag sa amo ang constituent ang amo ang lumong kasing-kasing aron pod maselebral nila sa ilahang tagsa-tagsa nga panimalay ang amo ang paghatag sa ilaha og importansya og matagaan sila og kalipay pod sa pamaagi ani sa pagfood sa pamaagi sa pag hatag og food distribution sa amo ang mga constituent. Oh, wow. Very, very good. Thank you. Very good. Salamat, ma'am. Pakiligar siya lang ni sa imong kusgan kay nga kapitan diya. Ina si Bernie, makayo siya og sutanghon, ha? Nasa sa akong gilid. Actually, nga yung distribution. Kapangay daw sila special sa tanghon. Magpa-deliver daw si Cap. Dili lang daw taangay mabala ka. Kay dako kaayo mo nga space sa iyahang dugan. Oh, wow. Hello. Yes. Inga si Cap nga ga-expect yun ni Cap. Okay. Kapang ka ng kapitada, ma'am. Mag-share-share ta doon, ma'am, mga on, ma'am, pohon. Ay. When if given a chance. Willing, ma'am. Willing, ma'am. Thank you, ma'am. Daghang salamat kayo. Oh, daghang kayong salamat po sa ato ang programa sa Pamahaw Special and for having me as one of your guests. Thank you so much. Oh, daghang salamat. Salamat again. Ito, mga pamilya, si Ma'am Riza May Ranyoa. O, siyempre, usasa sa mga nanguna ni nga kalihukan sa piyesa sa barangay. Yes. City sa Cagayan de Oro. Kasagara gid sa barangay 17, di ini sa kung dili mo pamilya, di kini sing anak kadako nga barangay. Pero kasagara ang gabuhaton nila tamo tinung nga in fairness aga, gain ba itong mga celebrities, gain pabonggan ng mga events. Pero karon instead of doing it, tungod lagi ani pandemic, so mo nang ilang gibuhat mga kapamilya nga nagpakaon na lang. Kaya po yung celebration. Kada, nga pure na gidaw chicken. Ikaw, Manggo, nagpakit pag gidkag pangutana ba? Aron lang din mo pansin ka. Na-realize na ako, karon lang yun nga, kanang useless ang pagpakit kung hinay ang internet. Kaya mo pike. Yes, sir. Yes, sir. Imagine lang ako karong mga puna de, kung manguyab de ka noon sa post, nga ni, tadili ba, thrilling kay ba, oo or dili? Oo. Oh. Feeling kay gabi ka sa so bali uuban ni Ordili. Ay no, do sa baba barang upo ni. Anyway, mabugay mo diha sa barangay 17. Oy, yes. Yun, mga pamilya, makauban nato of course ang atong taga LTFRB. Makabahin sa ginapatumang new normal nga pagi sa pagpresyo sa renewal ug application sa new franchise sa public utility vehicles. Unya ka na mga kapamilya. But for the meantime, aniya muna ang nagbagang balita. Oga, pares ni sa inyong mga init nga kapidiha. Aniya na itong nagbagang balita. Kauban si Rod. Rod! Aniya na ang mga balita ning buntaga. Wow!
walay gitubutan nga makasulod o makagawas sa upat ka purok sa duha ka barangay sa Kahuswagan, Lanao del Norte kay pito sa mga stranded nga residente positibo sa COVID-19. Roxanne Arevalo nagabalita. Nahom quarantine pa sa Barangay Dilabayan ang unom ka stranded nga residente nga nanguli ning bag-ulang human miagi sa health protocols kag gipatuman sa probinsya ug DOH samtang usasab sa barangay inudaran. The results came out negative. So they were subjected for a home quarantine only. Home. And when they were about to graduate, they have to be retested again and it came out positive. So they have to be swabbed. And the swabbing confirmed COVID-19 virus. Diang nakumpirma sa swab test nga positibo sila sa COVID, gibalhin na sila sa pasilidad sa probinsya. Apan nagdesisyon si Mayor Romel Arnado i-imporsar ang hard lockdown sa mga purok di inabutang ang mga nagpositibo. Ingon man i-rapid test ang mga nakaatubang nila. Dun ang tulo kagatos kabubong ang namuyo sa gilockdown ng mga purok. Nagdesisyon sab silang wala na i-home quarantine bisan to daghan kaayo ang mga stranded gakaabot o gi-quarantina sa pasilidad sa probinsya. If they need to go out to buy medicines, we have to use the BFATs, the barangay officials, to buy it for them. Absolutely no in, no out on these barangays. Absolutely. We are very strict. We instructed the AFP and the police not to allow anybody, even the kids, playing outside the streets. Nang apod-apod ug bugas ang LGU sa mga na-lockdown nga mga residente kay wala may tugtan nila nga mugawas, wala say tugtan nga musulod-sugod kagabii ug dili mo menos 14 ka adlaw. Ginabantayan sa mga pulis ug BPAT ang dapit aron masigurong walay musupak sa gihimong lockdown. Roxanne Arevalo, ABS-CBN News. Padayong gipailalom sa Modified General Community Quarantine ang tibuok rehiyon GES hangtod Hulyo 15 apan ubang lugar sama sa Cagayan de Oro sunod sa klasifikasyon nga with strict local action. Angelo Andrade nagabalita. Magpabilin gihapon sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ ang Region 10. Apan gibahin ang MGCQ sa duha ka klasifikasyon, busa ang Cagayan de Oro, Bukidnon, Misamis Occidental o Misamis Oriental, sulod sa MGCQ with strict local action. Samtang low risk ang ubang lugar sa rehiyon. Dito sa Modified General Community, ito yung stricto yung local system doon. Lakip sa strict local action ang zoning, localized community quarantine ug striktong pagpatuman sa minimum health standards. Kini karon nga kuan nga kanang inana nga feature dili na siya ingon nga bag-o but giklaro nila kay as early as June, June 3 if I recall correctly, ang IATF had already authorized the LGUs to impose limited containment or quarantine subject to the concurrence of the regional IATF as early as June. Muna nga kita, in all these chapters sa mga quarantine and resulting from the new assessment, we had been very, very consistent in that, number one, gusto gid nato nga naa ang stay-at-home feature. Epektibo hangtod Hulyo 15 ang bagong klasifikasyon. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Makahimo na ang COVID test ang isa ka pribadong hospital sa Cagayan de Oro o ang Amay Pakpak Medical Center sa Marawi City, human sila gitagan o license to operate sa Department of Health. Mamahimo nang magpailalom sa COVID test bisan mga pribadong kumpanya ug individual human gihatagan og license to operate sa Department of Health ang laboratorio sa Polymedic Medical Plaza sa Cagayan de Oro. Sila ang unang pribadong hospital sa rehiyon nga dunay COVID testing laboratory. 8,000 pesos ang bayad sa testing apan covered ang gasto sa PhilHealth kung nalakip sila sa listahan sa DOH sa mga pasyente, healthcare workers o frontliners nga iprioridad sa COVID test. As long as it will follow the basic criteria in the Department Memo 2020-0258, ang katong kinsa lang ang angay hatagan or kuhaan og testing. So kung pananglitan na ay mga private institution, private individual who does not fall sa atong criteria, then they have to pay from their pockets. Or kung pananglitan kininisulod sa criteria, then most probably they will be covered by PhilHealth.
Kung dunay pasyente nga magpositibo sa ilahang COVID test, kinahanglan nila kining i-report sa DOH o City Health Office. Mao man kanay isa sa mga regulasyon, ang kanang mga laboratorio kinahanglan mo report sa DOH copy furnish ang City Health Office. Aron makahibalo kita kinsa mga nagpositibo o kunsa ang mga pamaagi nga gipanghimo sa mga doktor, no? Pwede sila walk in actually, no? Pwede basta dunalay order sa usa ka doktor, ug ang doktor kay balo mo basa ug unsa na siya. Natagan sab sa DOH og license to operate ang may Pakpak Medical Center sa Marawi City. Kaniadto kinahanglan pang ipadala sa APMC ang swab specimen sa mga pasyente nga taga Lanao del Sur sa Cagayan de Oro aron mapailalom sa RT-PCR test. Dakwaan og usa ka armas ang lalaki sunod sa iyahang panimalay sa Balingwan, Misamis Oriental. Sumala sa otoridad, dunay lisensya ang armas. Apan paso o expired na ang permit to carry ni ini. Joey Akiek, nagabalita. Na-recover sa taga CIDG Misamis Oriental kining caliber 22 nga armas sulod sa panimalay ni alias Mundo sa Sitio Bliss, Barangay Baok-Baok, Balingwan, agi sa dalang search warrant kagahapon sa buntag. Dugang nakuha ang duha ka magazine sa armas ug mga bala. Sumala ni Police Lieutenant Noel Oclarit, unang gireklamo si Mundo tungod sa pagpaniun og armas ug pagdaot sa sakayan. Nasuta sa otoridad nga bisan og adunay lisensya ang recover nga armas ni alias Mundo, apan paso kon expired na ang iyang lisensya sa paghupot ni ini. Ang among gipangita is 45, pero umpian sa lang isuro siya kay pagabot na mo, niingon man siya nga dugay ra kuno niya nga nagpaabot nga i-red daw siya. So ang among na-recover is only 22. Wala to namo na-recover ang among i-apply ng caliber 45. Unya, ang iyang caliber 22 is doon na siya license nga mo expire karong September 2020. Unfortunately, ang iyang license to own and possess firearms is expire na last 2016. Meaning, bisan o ang imong license sa firearms wala ka nag-expire, pero wala mo kay katungod nga magunit o firearms tungod kay like kuan kini expire na la sa 2016 pa. Mag-atubang sa kasong paglapas sa Republic Act 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act si alias Mundo. Kung mapamatud ang sad-an, mamahimo kining mabilanggo sulod sa unom ngadtos na pulo ka tuig. Joey Akiek, ABS-CBN News. Ang Dinagat Island ang nag-ilusarang probinsya sa Caraga nga walay kaso sa COVID-19. Sumala sa Department of Health Caraga, usa lang ang suspect case sa probinsya nga negatibo na karon sa sakit. Charmaine Awita nagabalita. Tulo ka bulan na ang nilabay nagpabiling COVID-free ang probinsya sa Dinagat. Sumala sa Provincial Health Officer nga si Dr. Jillian Francis Lee, Pebrero pa lang gipahugtan ang screening measures sa mga taong gasulod sa isla. Bintaha matod pa sa Dinagat tungod usa ka isla o tanang point of entry ang naalang sa port kumpara sa mainland na daghan ang gasulod ng mga tao. Lahat ng municipal port ay may personnel na nagsiski para sa kanila sa una, asking kung meron silang exposure history sa COVID-19, kung meron silang travel sa areas na may recorded local transmission, nagsisikian ang mga tao sa mga provinces. So, nung ganun ang nangyayari, medyo hindi na rin namin maasahan ang kanilang travel history. Ang implement na namin na quarantine protocols ay lahat ng tao na papasok sa aming province ay kailangan mag-undergo ng 14-day quarantine. Ang residente o presidente sa Dinagat Province Chamber of Commerce and Industry nga si Lionel Rojo, nagpamatuod nga tungod sa kooperasyon sa mga residente sa isla na mintina niini nga sulod sa tulo ka bulan wala na hitalang kaso sa COVID-19 sa Dinagat. Unang-una po ma'am, ang ginawa talaga namin dito is yung tinatawag naming self-discipline. Kung ano man yung mga protocol na pinatupad ng government, sinusunod talaga namin. At the same time, since kami kasi dito sa Dinagat, lahat ng mga Dinagat nons, meron kami tinatawag yung parang sense of voluntarism. Sanay kami sa mga voluntary works. Dugang paniini, nagpatumansab ang mga establishmento o mga measures aron nga dili matakbuyan sa COVID-19. Sama na lang sa pagbutang o mga disinfectant, pagsuot og face mask ug pagsunod sa social distancing. Sumala ni Dr. Lee, sukad gisugdan ang hugot ng quarantine protocol bulan sa Pebrero, libuan na ang nakagraduate sa kwarantina sa probinsya.
Charmaine Awitan, ABS-CBN News. Ginaumang magbalik operasyon na ang Butuan City Airport karong Hulyo 5 o mamahimo na usab na makauli ang mga na-stranded gikan sa lain-laing lugar. Richmond Hinayo nagabalita. Ang grupo nila Riza Mendoza o Jason Brital mag-upat kabulan ng natanggong sa Bacoor, Cavite tungod sa lockdown. Pinaagi sa tabang sa barangay o mga residente dito, gipapuyo una sila dinhi sa usa ka garahian. June 27 unta naka-schedule sila nga makapauli sa Caraga, pero tungod sa moratorium nga gipatuman sa rehiyon, wala na hinayon ang ilang biyahe. Lisod-lisod na gikaig madugay na gikaayo. Maluoy po din taon ang mayor sa Butuan nga makasulod na mi unya makauli pud mi sa Agusan del Sur. Mao na gusto na mi muuli kay wa man gyud mi ngon trabaho. No work no pay. No work no pay man gyud mi ron. Sa Hulyo 4 matapos ang moratorium ug mamahimo nang makapauli ang mga stranded. Sa July 5 na usab planong magbalik operasyon ang Butuan City Airport. Oh, we requested calibrated muna yung flight sa atin. Kung pwede, every other day lang muna. Tapos one flight in the morning, one flight in the afternoon so that we could adjust no in how to handle things. Maybe a week after or two weeks after, we could normalize yung mga mechanism at saka yung protocols namin ma-improve muna. Wag muna yung diretsong bulk agad, baka ma-overwhelm tayo. Giplaster na usab sa kaap ang mga health protocols sama sa pagbutang o mga markers sulod sa airport aron mapatuman ang social distancing. Doon na usab foot bath o kinahanglan nakasuloob og personal protective equipment ang nagtrabaho sa airport. Magbutang usab og rapid testing center sulod sa airport aron diretsong kuhaan ang mga moabot kay pasahero nga magpuyo sa Butuan City. Richie Montinayon, ABS-CBN News. Ugbog ito ang mga balita karong buntaga. Tanimuman pang mga balita unya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Dagang salamat. Ugbalik ka ni Bert. Dagang salamat, Rod. Mga kapamilya, tungod sa COVID-19 pandemic, may patuma na og health protocol ang halos tanang opisina sa gobyerno o gobyerno man o pribado man aron mapugngan ang pagkuyanap niini. Di ba? Tama, Maria? Correct ka dyan, Brother Burns. Mao nang ginasusisag karon sa LTFRB, no? Kung apilo na papundi ba niya ang mga pampublikong sakyanan? Aba, mao na ilang ginahimo aron sa malikayan ang pagkalat sa COVID-19 o busa ni anak, mga kapamilya. Makauban din nato mismo. Ato ang suki na ginin siya, mga kapamilya. Walay lain. Ang Regional Director sa LTFRB, Director Aminaden Guro. Hello, Director! Yes. Mayong buntag! Good morning, RD! Yes, may buntag, Bernie, may buntag, Rod, o may buntag kang Maria RD. Pilingera. Good morning! Hindi ko ganan ninyo normal yun. Layar gitong skin to skin ta mag-storya. Ang lagi, So, supposedly, naata sa inyong mga studio, pero naamagoy itong pandemic. So naata karon sa mga virtual, no? Pati gani sa among mga conferences, sa opisina, na yun yung video conferencing. Correct. Pero ang nakagwapo gini mo, RD, sa personal or virtual, gwapo gapon. Salamat, oh. Segundar ako kang Bernie, ikaw, Rod. Ay, wow. Parin nyo siguro ni Sakyan, anay. Siyempre, Siyempre, kapalutan ng Ardino nga majority sa itong mga Pilipino, siyempre, mukommute mang yun. Majority sa mga Cagayano na ito, mukommute mang yun. O siyempre, muning gingon nga nanatay new normal karon nga sa ginapatuman karon. O labi na aning mga siyempre, di mag-yun pwede nga tungkol sa pandemic, di nalang tamag pa rin yun, no? Dapat nag-yun gihapon. So, unsa man new normal karon ani, Ardi? Sa pagkuhan renewal or new application sa franchise? Well, sugod aning COVID-19, natay series of guidelines nga gipagawa no sa atong central office. Like kaning pag-secure og special permit sa atong mga public utility vehicles, nga dili na angay nga muhani sa opisina ang atong mga stakeholders, atong mga operator, kay nanatay online transaction or kaning electronic filing. Okay. So to avoid lugar kaning atong COVID-19 nga dili ta mahawaan, dili mabalhinan sa line-line na itong mga stakeholders, so nagpagawas og guidelines sa atong opisina nga pwede sila mo transact online. So natay website, no, natay email address sa opisina. Ego lang nila i-link kung sa ilang gusto nga transactions. So, natay pilapan dito nga form.
So diha tayo no after 2 to 3 hours maka-reply na atong opisina. Ba, on dali. May pa sa LTFRB burn dali na mga kwag franchise. Ana all. Pero nalay limited atong online transaction no. Kani pag-issue ng special permit, confirmation, franchise verification, no kaning correction of topographical error sa ilang mga prangkisa og kaning pag-extend sa ilang provisional authority. Kanang withholding na tong transaction, kinahanglan nga mo ani gyud ang operator, no, ang stakeholder sa atong opisina. Okay. Ayan. Ito, RD, na ano man kita sa new normal stage. Yes. Pero ba si LTFRB, ginakonsider na ba ning mga health protocols ng murag requirements sa pagpa-renew? Labi na sa mga pampublikong sakyanan? Yes. As I have said, natay guidelines, no, ang atong mga public utility, kinahanglan nga katunga ra ang ilang makarga, na ay mga permeable plastic barrier, no? Kung atong maobserba sa atong mga POJ o sa atong mga taxi driver nga nagay division, no? Gibutan na ito og plastic. O kaning mandatory wearing of face mask, kaning social distancing, o kaning sa atong mga terminal na disinfect, na sanitize, o kanipong dili na ito pwede pasakay ang pasayro sa bus kung dili na ito makita ang ilang body temperature, natay thermal scanner. Then usap pud ana natay manipisto no sa tanang mga pasayro for tracing no sa atong mga pasayro naay mga form nga gaihatag dito pila pa sa ilang ngalan, sa ilang address, ilang cell number, ang ilang destination. Kay ever na adunay na contaminate nga pasayro dali ra na kay nato ma-trace kung kinsa tong mga pasayro sa kuyo. Ay, very good. WBRD, unsa po yung sanction kung may mga operator nga wala nakatuman ani? Na. So no face mask, no ride, no. Dili gud pwedeng pasakyon ng pasayro kung dili sila ga-wear, no, sa ilang face mask. Og natay breach of franchise, a minimum penalty of 5,000. Dako. Right. Again, ato mga drivers. Again, ato ning karon dili ni paghasol-hasol kun dili ang ato diri nga dili kita mataptan sa atong mga kaning pandemic ni COVID-19. Pagli kay lang gihapon. Siyempre, para gusto po nato, di ba, RD, nga at least makapada gusto man kamo nga makapasada gihapon, agyapoy income, follow lang tani nga mga protocols, tama, RD? Yes, tinod na Bernie, no? In fact, every now and then, ata sa kadalanan atong mga enforcer, atong mga inspector nga mo-inspect yun sa atong mga public utility vehicles kung tuman ba ni sa atong mga guidelines regarding aning COVID-19. Maliban ba sa CONRD, kanang plastic, kanang pagdawat sa sinsilyo, dili ba na ito awato nga murag sa simbahan nga murag bulsita na lang or na'y plastic? Kaya siyempre... Na'y box ka pwede hulog. O namang... Yeah, usap mo na, no? Ako nag-meeting atong mga transport associations sa mga POJ nga kinahanglan nga before sila mo board, no? Before mo sakay, mo pliti daan. O ang driver po, kinahanglan nga naka-wear siya o gloves para walay contact sa ilang mga pasayro. Yan, better. In fact, na-picture gani sa, ano, no, sa atong station, katong Hanis Tijip, nga nasa ang kilid. No contact, igor ay ibotang lugar sa atong pasayro, no? Ihulog na lang ang pliti dito sa iyong kilid. So, saan problema diya? Karong ang mamukong, you know. Anyway. Pukuha pa yung supli. Well, muna tanan ni Dayon nga, sa kanita na mga panahon, muna tanan ito applicable tong atong, kung ano ka tong mga cardless na tanan, no? And speaking of ingani day, Tood, RD, kumusta, Tood? You're supposed to be, di ba, tapat karon naman tanan ito magsugot ang mga July. Ipas na to o mga Egypt ba ito na ito? Kumusta ito ng update na RD? Well, tungod aning pandemic, natay gi-propose nga i-launch, no? Kaning mga modernized POJ na ito o kaning itong mga shuttle o coaster. So, after this pandemic, naka-schedule gapunta nga i-launch na ito na nay mga 5 o 6 ka-transport cooperative nga na-approve na ilang loans sa land bank. O igura nila i-launch ang atong mga bagong sakyanan, modernized na POJ. Ang problema karon no kay mga bangko ra basag karon tungod sa pandemic medyo kuan kayo sa pag-release karong mga panahon na no. Tinod na Bernie no kay tungod ni reduce no ang atong pasayro so mag-compute na pud sila kung angay gyud nga i-release ang loans atong mga transport cooperative. All right.
Muning baklay na lang gining uban ba to? Anyway, RD, salamat kasi mong panahon again. Og, tana magpadayon lang gaya po nga simig samok-samok diya sa imo, ha? Salamat po, the Bern. Anytime, no? Salamat sa tanan, no? Kang Rod o kang Maria Pilingera. Dagan salamat, Regional Director Amino Den Guro sa Land Transportation Franchise Regulatory Board. Ang haba. Or LTFRB, ang pinakabanggiitan, pinakagwapo dito sa LTFRB. Dagan salamat! O, siyempre, Maria? Ay! At nag- siyempre naman! Ay, sapa, kay sapa kayo ang nag-CR dire, pero mga kapamilya, kung asa man mo, syempre, ayaw ninyo kalimpi ato mga precautionary measures sa magdala permit yung mga alcohols, sanitizers, and of course, sa ato pagsuot, ginong mask, o labi na ang pag-observe sa social and physical distancing kay community quarantine pag-ihapon ta. Kung doon naman yung na-miss na episode sa pamoy special, pwede mo, pwede nyo balikan na sa iwant.ph. O please, paki-like sa among Facebook page, Pamahaw Espesyal. Dagan salamat, good sa inyong kanunay pagsuporta mga kapamilya. Okay, padayon gapon kami nag-aalagad sa pamilyang Pilipino. Siyempre, magkita-kita gapon taog ba mga kapamilya kaya ito kalimtan niya dili kompleto ang atong adlaw kung walay. Pamahaw! Pamahaw! Espesyal! Talaw